Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mga higara, di karon ang naghinapos nga sumpay ning sugilanon Berdugo. Mingaw. Ug matungog ng hinagana sa mga bawod sa gawas ni ning rest house. Murag way tao si babaw. Aninawan ko na. Wa cute. Kundo naman, dakong posibilidad nga naara sa gawas nagpantay sa palibot. Usod ko mo diretso dito sa... Usa to? Murag may nahog ang bugat ng butang dito gikan sa may underground. Ngano? May nagsunod ako? Ang ako anas. Mapadol kong balik sa putahan sa underground. O magkamang ko. Tuon na lang ko. Ang maong kasikas. Tao kitang langdan. Sa ato pa, may tao. Kung si Kinsa, mapatay na ka. Pero maminaw na ko. Pakalitan kong sika ang suga sa ubos para makita ko kung Kinsa naadya sa ubos. Huwag ko magkapatikod ka. Magputaw ba ako masabtan? Huwag na lang bakini. Huwag baka ko mamatik din ni Robert. Manido na ko. Una kong patayon. May gagay. Nabalik na kong off ang light. Pagkalambas sa ako dalas makan. Medyo may dan ako nakita ka. Mga 5 ka pa. Gikan ako ni mutangan. Mingaw. Mingaw ka na. Huwag itignan naman ako sa taas ang nahimo kong kasikas. Mupadool ko sa paong hayag. Basin ko pultahan ang may muna kong agyan. Pero maghinay, umaghiram-hiram ko sa kong agyan. Aram din ako magahimog lain pang kasikas. Mingaw kita. Pero nausab ako una-una na pasikawan ang suga sa ilawom. Way laing may bagay. Mao ang pagpaabot kung doon na may musaka. Ani ko magatang sa may pultahan sa underground. Mag-amping lagid ko nga dili makahimog kasikas. Buwan kung Kinsa na naas ubos. Magtahom siya nga wa siya mamatikti ug musakagid siya. Nena ko sa may pultahan. Paingon si Papa. Mingaw yun. Saan pa? Nagpasapot. Gaway na kapatid ko sa nahimo kong kasikas. Buhinay-hinay kong saka. Pero mag-amping ko. Musakan ko. Kung Kinsa ka mong panuwaya ka, saka na. Saka na. may nampingong tunog nga nagkaduol na ay. Sige. Patuol pa. Patuol pa og saka. May mikimaw nga o. Sige. Saka. Saka. Oh. John Milcar. Nalagpot kang naigo sa kusugong patin unsaro. Robert! Imo gagyatot ang imong kugalingon din ni John Milcar. Ako man tayo mangita nimo. Salbahis ka, Robert! Kung sa pamay mong daganan, nalagpot man ang damong armas. Ha? Ganong ingon ka ba din ni Robert? Huwag ka magdahom. Gaingon ka ba din ni kanautan? Shut up! Shut up! Ha? Sakit ba? Ha? Sakit ba? Kung giguba ni Professor Juan ang tanan kong mga damko o mga plano, karon dili na.
Kung kaya wa ko ikaw pati kay gusto ko mag-antos ka, karon patyon ko na gid ikaw. Kay ikaw ang babag sa tanan, sa tanan, sa tanan! Labi na sa akong pagigugma ni Iling! Salbahis ka, Robert! Salbahis ka! Yusi ka ni mo tanan kong ibuhat para ni mo! Traidor ka! Huwag kay sama ka, traidor! Peh! Unsay kong saan ni mo? Nganong hakog ka sa tanang hakog! Traidor sa tanang traidor! Gisakbit mo akong pagkatao! Ang lamaan ko na mabutang at hindi mo kayang makuha sa matarong kapaagi! Nga naman mananap! Gusto kong mag-antos ka sa dili ka pamamatay. Pakuryentihan ko ikaw hangtod nga mabuto ang imong mga kaugatan o kalawasan sa pagkasunog sa kuryente. Pinalangga ko igsoon o kaaway nga dyan, Milkar! Buhata ang buot mabuhaton! Hilom! Traidor! Hilom! Nahimo kong traidor tungod mo! Dili tungod ako! Kung dili, tungod sa imong kakog! Sa imong kangol! Tungod sa pagkuna mo sa imong kuganingong kayuhan o katagbawan! Ya! Ah! Sakit ba na kung batid na may go sa imong naong dyan? Sakit ba? Ya! Ha? Ha? May utong kas kasakit sa akong pagbatid sa imong lawas. Ug daghan ang dugo ang miaga sa imong naong. Wa ka na kalainan sa inyong giilang Kristo! Magkapila mo man ako mapatay, Robert. Apan mausap ka na kahigayong mabangon ko sa kuduganan o rin manimaus. Buang! Kung mao, sa dili ko pa ikaw pakuryentihan. Bangon, sukol! Kung dili kayo tamis ang akong pagpatay nimo, kung dili ka mo sukol, barog! Misi ka? Nabuang ka na? Ha? Nalipay kong imo kong gipantos. Apan mas angay mo kabalakan kung mabuang ko. Kay mas bangis pa kusta ng bangis ka mananap nga imo nahibawan. Ayaw pagsigig daghang sulti! Balog! Balog! Matagan ti kagigayon ng makasukol. Sige! Nabuang ka na, Jud. Nabuang ka na! Bangon, buang! Oh, bangon ko. Duna ka pa ba'y kusog dyan? Duna ka pa gidi ay. Hapit na mabugto ang imong mga ugat sa hinay mong pagpango. Uy, hindi ka na ba'y kusog? Makasugakot, ha? Nasukamod ka man tao, ha? Kinahanglan, magkabangon ko. Sige. Sige. Paninguha, yun nga makabangon ka. Aron hindi ka magbahay inig-abot nimo sa impyerno nga namatay ka nga wagid na ko atagig higayon. Bangon! Sige! Paninguha! Paninguha! Nahugid ang armas ka akong dahat. Dito sa ubusan ng kaon. Sige! Padayon sa imong pagbangon kay hapit na! Sige! Apit na kong magkabarog. Hey! Apit na. Wow! Wow! Bravo! Very good! Nagkabarog ka na, Giyod. Karon, dili ka na magmahay nga mamatay kay giyatagan ko naman ikaw gigayon nga makasukol ka na ko dyan, Milgar. Tingalig mahayan mo si kong kinabuhi, Robert. Ang paghatag mo na kong higayon. Buwang! Ako magmahay! Dili ka na mahitabo, dyan. Luya ka ng daan ug may bunog pa. Unsa nga kusog nga imong ikasugakon nako? Ha? Ta! Uy! O may sakit sa kong pagabag sa pistola si Munaong? Wa, Jud! Dugay na nadugtaw na guba kaya akong lawas tungod sa imong kakog. Mo hinungdang dili na ko mapatig kasakit. Mao ba? Bullshit! Ihagit ko ni mo! Bisan pag maguba ka na kong naong sa pagsibog kapak sa pistola. Di na ko ang imong bati pagkasakit. Ay, mo, buang ka na, Gyud. Buang ka na, Gyud, dyan, Milgar! Nahuman ka na ba? Animal, kipulagot mo ko naman. Kaya wag ka pa na maglagot, traidor! Damit! Ikaw mo'y damit!
Isog ka lang kay may armas ka! Ah! Mo! Daghan ka lang mahayan kay mong gilabay ang gisaligan mong armas! Wa ko magsalig sa armas, animal. Mo! May sakit na akong suntok sa matiyan. Wa ba? Kay misuntok ka ba din ako? Animal! Bibarag kang igo sa kong suntok. Diya mismo si Munaw. Maura ba to'y imong kusog ka? Oh, shit, ipalagod siya ko mo! Kung dili ka na matumbas kung kumo batid, animal, di ay tubo! Ipaniguro kong mahayan mo. Kung gamito na mo ang tubo nga rin ako. Hambugiro! Sabay di paabot mo! Unsa pa? Asawa ang tubo! Rinig! Huwag ka naman! Huwag ka na! Utda na mo kusog, Robert! Ano ba pong gagawin pag ilog di mo ang tubo? Kakus ka niya! Iurot ang tanong mong kusog! Ano din ako mailog kinin tubo? Kamoy ako ipatay ka niyo mo! Naman ka na ba? Naman ka na ba? Mura ba kini mong kusog? Ha? Ang bilip! Huwag ka na magkuha! Kamot! Kamot imong gilubag! Sige! Sige! Ayaw buhay kinin tubo! Malubag o mga bugto kining ugat si mong bugton sa ko paglubag din eh! Sige! Ay, ay! Sakit ako butol! Ay, gilubag ko ba yun? Ano ko siya? Gusto niya na! Nakuha niya ang tubo! Carol! Carol! Nianan ako ang tubo! Nianan ako ang tubo! Yapag-apak ka sa animal ang tubo siyang pahad. Karon mahal kong kaaway! Traidor! Hagog! Hangol sa tanang hagol! Ako nasab! Okay lang. Kung may dahakang tubo. Dagan kapag wa may bawi. Kung unsa nga akong abigat dyan. Black Belter kining imong ikatubang. Ang tubo! Kung maigo sa vital part sa lawas, ang iyang kasakit, dili mo ilang black belter o red belter maigo. Kay mas ligo ng tubo, kaysa bisan unsa nga belt o bakos. Ayaw na pagsigda kag storya. Gasmag! Gasmag! Diyan, Milka! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!